O kanang basta na balay diha o kana siya. Muna na iga birthday niya. It's me again, Super Migubay, and welcome back to my YouTube channel. For this video, kaninga video, yes, maadto ko sa kasal. Okay, sa pagsa, which is diha sa buntod. Diha tapit ang ilang panay. Luyo ang buntura pa. So, super pamgahingat-hinga ko kay gikan ko og dumagit eh. Siguro akong naghato dito og something like wow! Super fam. Diri dito gikan ang tubig ko nga tabay. So, warto siya. Among tabay. So, muro lang ko super fam. Nalagay music dito. Ay, katasagyod. Lakaw. Badayas pag ako super fam. Ako, kutasam na yung magdali. Init umagot sa super fam. Mabuto naman niya. Mamutuan niya. Tali mga kapda niya takiwa ba. Barinig kita sa mukha eh. Kuan siya tamo. At doon kay init-init mo po dres magmamuto. Pero hindi kahapon. Ano po siya ka lang. Hamo. Bugnon po siya kayo. Bugnon po siya sa pam. Ups. Pangumod. Got sa kita super fam. Tasa. Akong gigan super fam mo. Puro mga kalubinhan. Kalubinhan gina puros. Kita naman yung likod ron. Nanapot sa hood. Hoodie jacket. Tasagit. Per fam. Padayon pagid ko pa sa paglakaw. Padulong sa birthday. O yan ay sinsog andar niya. Ako'y kuyog si singalan nimo? Ha? Yan ka na usase? Ha? Claire Jane. Mga Jane dahil mo puro. Huwag ka na mag-English. Magip mo may nang kawayanan super fam. Magip mo may layo pa dyan. Igo pa dyan kangkot man abot sa birthday. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Igo pa kangkot man super fam. Dayon. Super fam. Pagpasat na kung away pa may aning lalom sa mangga. Dayo gud ang mga tuan. Inita kayo. Kamu asa to mo eskwelahan dai sa Libo Elementary School. Mo pala akong eskwelahan ng elementary. Wow! Padayon na super fam kay ang birthday nga balay. Alang mo masayod. Dapat ya ulo yung anak wayanan. Gusto mo saksakin ko nga lang mo, ha? Ito ko naman na to kay tagsama na to niya. Di na to doon. Perpam. Wapagiminakot pero akong jacket. So, ayun, ang birthday. O, kanang balay diha ato po. Kana o, kana ato. Mo na siya din birthday diha. Sa kami balay mo. O, kanang basta na balay diha o. Ano na iga birthday niya. Basta na ay mag-birthday na agnay balon. Hindi pumunta dito para lait-laitin, ha? Handa mo, ha? Diba? Na balon og naay cake. Balon og cake. So patayon namin sa plano kay dulo lagi mi. Mamabot lagi mi. Wala mo sang tawo. Meron ko tawo ako ng bata. Ano na sa?